Mga higala, ngayong adlaw, ngayong gabi sa inyong lugar. Sugod po ka mga higala, no? Natakaroon sa itong topiko mga higala, Fit for Eternity. A journey to a healthy life and healthy soul. Healthy life and healthy soul. Maayo ato kinabuhi, maayo ato panglawas, maayo atong kalat. Tungod sa atong pagtuon ni ining pulong sa Diyos mga higala. Ato raning buuan ang topic sa unang mga higala. Ang sakit nga dili maayo sama kini sa sala nga dili mapasaylo. Ang sakit nga di maayo mga higala sama daw kung sa sala nga di mapasaylo. Naaday sala nga di mapasaylo mga higala. Ato kining mahibawkan kung sa sala mga higala nga di mapasaylo sa kanahan. Ato ning isgutan mga higala. Ang pagbag-o sa estilo sa kinabuhi, himsog nga pagkaon, hatagi o gibug-aton ang mga prutas o tanon tibuok nga lawas ug walay tambok nga protina samtang giminusan ang mga giproseso nga pagkaon. Matamis nga ilimnon og dili maayo nga tambok, regular nga pisikal nga kalihukan, pagtinguha og labing minus na 150 ka minuto nga kasagaran nga intensity o 75 minutes nga kusog nga intensity nga ehersisyo matag semana. Ehersisyo mga higala, no? Bisag 150 minutes niya bawasi pod ang pagkaon sa kanang mga tambok mga higala o kanang tamis, no? Para sa atong maayong panglawas niya naapod tong kung gusto yung healthy mga higala, no? Lifestyle kinabuhi ito ang dietary law, no? Sa Ginoo sa unang mga higala nga maura gid ang utan prutas mga higala, no? Mga lagot mo itong tag-asilag idat mga higala. Kanay karon kaning dietary law man gud dili na siya kaayo ni applicable kay daghan may pagkaon nga lami, no? Pero kung gusto gid ka magkilumoy himsog mga higala, mas maayo itong vegetarian ang mga higala, no? Niya kung naana po kay mga gipambati nga sakit-sakit o daghan na po kay pangbawal, mas maayo balik ka ni sa una dietary law mga higala, no? Mga lagot mo lang, mga vegetable, fruit and vegetable lang yung kanon para ma-extend yung maayong panglawas, yung taas nga pag kinabuhi diri sa kalibutan. Paghunong sa tabako. Hunong sa tabako. Ang pag-undang sa pagpanigarilyo o paglikay sa sikanang smoke hinungdan. Limitahan ang pagkonsumo sa alkohol. Ang pagkunhod sa pagwagtang sa pag-inom sa alkohol makapauswag pag-ayo sa mga resulta sa panglawas. Good health gani mga higala, no? Kung likayan nimo ning alcohol kaning milimnon nga mga isog mga higala, no? Ug kaning tabako, kung gusto ka gold head mo ni giingon na kusog kay madabako, kusog kay manigarilyo, kanya pag birthday ang wish good health. Ano higala, no? Kung gusto gani ka good health higala, pag kinabuhi nga maglikay sa mga bisyo mga higala, kabalo naman kita makadaot na bisang bata kabalo niya anak mga higala. Pagdumala sa timbang, ang padayon sa usa ka himsog nga gibug-aton sa gibug-aton hinungdan alang sa pagpugong o pagdumala daghang mga incident. Pagdumala sa stress, ang pag-apil sa teknik sama sa kamahuna-hunaon og
pagpamalandong makatabang sa pagdumayo sa stress nga maglambit sa mga NCD. Kanang dili ka magpa-stress mga higala o ayaw pagpatambok, no? Be body conscious mga higala. Pag exercise na sa mga higala o pag inuklog mga gana binagyod nga mas i-focus nimo ang mga butang diha atong Kristo nga dalan, i-focus nila na basa ka sa Biblia no, para dili ka ma-stress. Mapasaylo ba ang tanang mga pagpakasala? Isaiah 31 verse 18. Ang tanang mga higala, mapapasaylo ba ang tanan nga nakasala mga higala? Pasaylo ba sa Diyos? Umari kamo karon kung usahan ta paghusay nag-ingon sa Jehova, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagaputiun ingon sa nibi, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balibo sa karne. Mga higala, no? Magkasala ka bisan pa kag pula, no? Pwede ka paputiun sa Dios. Pasabot ana bisan unsa nimo ka ugaw pagkasala mga higala, no? Ang gugma sa Dios, pwede ka niya mapasaylo mga higala. Kung mga higagpasaylo kaniya mga higala. Isaiah 31 verse 18. Unsa man diay ang sala nga dili mapasaylo? Unsa daw kuno mga higala ang sala nga dili mapasaylo? Matthew chapter 12 verse 31 to 32. Busa sultihan ko kamo nga ang mga tao pagapasayloon sa ilang tanang pagkasala o pagpasipala apan ang pasipala batok sa espiritu dili gayud mapasaylo. Sa mga higala, pasipala batok sa espiritu dili gayud mapasaylo. Unsa din magpapasipala batok sa espiritu mga higala, no? Ato na may baw-an sa mga higala. Batok sa Espiritu Santo, dili gayud siya pasaylokon. Bisan ni ining panahona karon uni adtong kapanahunan nga palaabuton. Ang makasala sa Espiritu mga higala, dili gyud mapasaylo mga higala. Bisan pa sa hantod, no? Sa tuwan future tense mga higala, no? Unsa daay ni mga higala kini magkasala sa Espiritu Santo mga higala. Unsa man diay ang buhat sa Espiritu Santo? Unsa may buhat sa Espiritu Santo mga higala? Ngani suginlan ko kamo sa tinuod nga maayo anang kaninyo nga mopahawa ako, kay kung dili ako mopahawa ang manlalaban dili mo anha kaninyo, apan kung mopahawa ako siya akong ipadala kaninyo. 1:16-17. Nag-ingon man diha mga higala, no, ang Dios ulo, no, niya ang Dios Espiritu. Una nakikuban ang Diyos ulo, sunod na imong Espiritu mga higala. Ug mopahawa ang Espiritu Santo, no, nibalik sa langit aron mupuli ang atong tinuong mangluluwas mga higala, no? Ang anak sa tao, no, ang anak sa Dios gipadala niya
mauting ni Poli sa balaang Espiritu Santo, mga higala. Para ang manlalaban, no? Muanha kanino. Kung inigabot na niya, iyang pilion ang kalibutan, mahitungod sa sala, ug sa pagkamatarong, ug sa hukom. 1 chapter 16 verse 8, no? Inigabot niya, pailhon ang kalibutan, mahitungod sa sala, ug sa pagkamatarong. Inigabot sa Dios, no? Ang Diyos kay maora man sila mga higalang, Trinity man sila mga higalang, moabot ang atong manlalaban mga higalang, pailhon niya ang mga katawhan matungod sa sala ug iya kini paggahukuman. Mura na siya nagdalag sa amin mga higala, no? Ngayang ipakita kung ako'y makita nga na yung mga hugaw sa tao, yung kinahanglan nila usabon, kinahanglan na limpyuhan, mo ng purpose atong manlalaban ang lider sa kalibutan. Paghukom, kung dili gyud maminaw, magpabilin lang mahugaw, magpabilin nga makasala. Init abot sa espiritu sa kamatuoran. Ini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Kay siya dili magasulti sa iyang kaugalingong pagbuulotan, hinunua ang iyang madungog, mao ang iyang igasulti, ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Muna ang Diyos o ang Espiritu nakabalo sa umalabot mga higala. Kung kamatuuran ang gid ang iyang isulti mga higala, no? Nagagikan gyapon na siya sa amahan mga higala. Ani ang mga buhat sa Espiritu Santo? Ano ni mga buhat sa Espiritu Santo mga higala? Una, manlalaban. Ikaduha, iyang pailhon ang kalibutan mahitungod sa sala. Ikatulo, pailhon usab niya ang kalibutan sa pagkamatarong ug sa hukom. Ang iya pagpaila, no? Pagpaila ng higala sa matarong ug iya pug paggahukuman, no? Pagpaila, pailhon mahitungod sa sala. Kay ang tao makasala man gyud. Kaupat, magatultol ngadto sa tibuok nga kamatuoran. Magatultol sa tibuok nga kamatuoran mga higala. Kalima, magatug-an sa mga butang umalabot. Makasulti siya sa butang umalabot, magagiya sa tao aron sa pagdawat sa kamatuoran, no? Makadawat sa kamatuoran, magagiya sa tao unsay angay buhaton aron maluwas, no? Guidance, maghatag siya giya, higala. Magasugyot sa tao sa pagdawat sa santos na bautismo. Sulti siya nga dawata ang santos nga bautismo, no? Kanang Espiritu Santo kanang mo sulti sa imong una nga nakasabot na ka, no? Nagtuo na ka sa balaod sa Dios. Umingon din ng imong balang espiritu nga pabautismo na, para may mo na kang part sa family of God. Unsa man ang tibuok nga kamatuoran nga itug-an kanato sa Espiritu Santo. 1 chapter 14 verse 16, no? Tibuok nga kamatuoran isulti sa ato, no? Sa Espiritu Santo.
makaadto sa amahan gawas kong pinaagi kanako, no? Naging siya nga siya ang dalan ug kamatuoran ug ang kinabuhi, ug walay makaadto sa amahan nga dili moagi sa iyang mga higala, no? Kinahanglan pinaagi kanako, nga siya pinaagi kanako, no? Ang balaang Espiritu Santo. Balaan na sila pinaagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. 1 chapter 17 verse 17, no? Ang pulong sa Dios mga higala mao gina ang kamatuoran, no? Ang pulong sa Dios ug ang Espiritu Santo mo ay nag-ingon ano mga higala. Ang imong pagkamataon mao ang kasalanan ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran. Ang imong pagkamatarong mao ang pagkamatarong nga walay katapusan mga higala. Ug ang imong kasuguan mao ang kamatuoran, no? Ang pagkamatarong sa Holy Spirit o sa Dios mga higala walay katapusan. Ug ang kasuguan mao ang kamatuoran, no? The truth. Kamatuoran din ang kasuguan mga higala mao ato din ang tumano, no? Kay wala gina niya usba bisag gamay bisag sa katuldok mga higala. Ani ang tibuok ng kamatuoran. Si Jesus mao ang kamatuoran. Kadua ang iyang pulong, Biblia mao ang kamatuoran. Ang napulo ka sugo mao usab ang kamatuoran, no? Ang napulo ka sugo mao gid ang kamatuoran mga higala. Ug ang pulong sa Dios nga ang Biblia mao ang kamatuoran mga higala. Ug ang pinakadabis nga example mao si Ginoong Hesus ang kamatuoran. Kung dili nato sundon ang kamatuoran nga gitudlo sa Espiritu Santo, unsay atong dangatan. 2 Thessalonians chapter 2 verse 8. Unsay atong dangatan kung magahit ang ulo mga higala, dili nato sundon ang kamatuoran nga gitudlo sa balaang espiritu mga higala. 2 Thessalonians chapter 2 verse 8. Kung unya ang balik ang maspilon, ikapadayag na ug pagapatyon kini sa Ginoong Hesus, pinaagi sa ginhawa sa iyang baba ug pagalaglagon kini pinaagi sa pagpadayag sa iyang pag-abot, no? Sa iyang pag-abot mga higala ang dili maminaw, no? Jesus is coming soon, no? Higaw-an nato sa mga katalagman nga nahitabo sa atong kalibutan karon, linog, bagyo, baha, ano, o bisan unsa pa, mao kana ang hapit na, ano, ilhanan nga hapit na mabalik ng atong Ginoong Kristo ug iyang pagalaglagon mga higala, no? Ug paan niya ginhawa ang dili maminaw, masupilon sa balaang espiritu mga higala, dili maminaw sa mga tambag sa pulong sa Dios, no? Iyang pagapatyon kini, iya kini ko ang ginhawa, kay ang ginhawa tikan man kaniya mga higala. Ug pagaubanan ang tanang dautan, paglimbong alang kanila nga pagalaglagon tungod kay sila nagadumili man sa paghigugma sa kamatuoran aron mga luwas unta sila. 2 Thessalonians chapter 2 verse 10. No, pagalimbungon na sila mga higala kay dili man sila mutuo bisag unsa usangyaw mga higala, no? Sa kamatuoran dili gid maminaw, no? Mangita gid noog alibay lain para
tuman ang ilang gi gusto mahitabo mga higala. Miingon nga dili ipakaon ang baboy, mangita gid rason ang baktin. Kay baktin man dili man baboy, pwede ipakaon. No? Ingon ana kagahig ulo mga higala. Mahimo na noon silang paglimbungan alang kanila, paggalaglagon tungod kay sila nagdumili, no? Mawala na gid noon ang ilang mga panghuna-huna mga higala, no? Itugot na gid sa Dios nga sila pagalaglagon. Ug dili na sila mga luwas mga higala, kay ilang sirad-an ilang huna-huna, no? Sa mga pulong sa Dios mga higala. No, dili na sila maminaw. Ang ilang tumanon ang katong mga kasuguan nga gihimo sa tao, dili ang kasuguan nga gihimo sa Dios mga higala. Dali ra kaayo sila ilaron mga higala, no? Dapat yun ang Dios, no? Ang Dios ang atong unahon, no? Kinahanglan obligad before men mga higala, no? So masagingon ni Joshua nga, as for me and my house, we will serve the Lord. Kay kung tao ra ang imong serban mga higala, ug mutuo mo anang gihimo-himo nga doktrin, wala gid mo'y padulngan ang mga higala, padung ra mo sa palaglagan, no? Tungod niini ang Dios magpadala kanila og gahom sa pagkahisalaad aron sila managpanuo sa baka. 2 Thessalonians chapter 2 verse 11. Na mao na mahigala. Mutuo na lang gid mo, diha na lang gid mo sa bakat permente, no? Kay miingon lagi nga diri man ko na tao, diri man na tao akong nanay tatay, so diri na lang ko magpakamatay. Maunay prinsipyo sa mga gusto malaglag mga higala, dili maminaw sa kamatuoran, no? Dili maminaw sa kamatuoran. Mao may gisimba sa akong papa, sa akong mama, sa Katoliko kaning adlaw nga Domingo, so dili na ko musimba. Mao may ilang giludludan kining rebulto, si Mama Mary, si Santo Niño, o kining si Nazareno, dili na lang ko. Sus kamubo kayo sa inyong panglantaw mga higala, inyong ibaylo ang una-una, no? Ang doktrina sa tao ra. Ingon dia mga higala nga ang imong kaluwasan wala nagdepende sa imong inahan ug amahan, sa inyong pastor ug isang kinsang tawo mga higala. Nagdepende kana kanimo mga higala, no? Kung gusto ka mga langit mga higala, pagtuon sa imong kinakaugalingon mga higala, no? Kay dili man ta kasure kung kinsa insakto, no? Pero pag-ampo sa Ginoo mga higala nga tuluan kag insakto nga dalan, no? Nga kinahanglan ang imong masakupan kanang iglesia sa Dios mga higala, kanang katawhan, no? Nga gipili sa Dios, giprotektahan sama sa mga Israelihanon mga higala. Unsa kanindot, unsa ka spoiled sila gihimo sa Dios mga higala, no? Sa unang panahon walay uso payong, walay uso trapal, kay ang nagpayong kanila mga higala panganod pinaagi sa gahom sa Dios mga higala. Ug inig kagabi mahimong suga ang panganod mga higala, no? Mahimong kanang sulo, no? Sulo, mahimong kalayo para maiwagan ang ilang kangit-ngit diha sa ubos mga higala. Ug walay ulan mahitabo mga higala, kay gisawd sa panganod nga gigamhan sa Dios mga higala. Ingon ana ka pinangga sa katawhan sa Dios mga higala, ug sa ilang pagkaon dili sila magkinahanglan nga magkaayod mga higala, kay suplayan sila kada adlaw atong mana mga higala. 40 years sila gisuplayan mga higala, no? Ug bisan asa, no? Walay tubig, tagaan og tubig sa Dios mga higala, pinaagi sa bato, no? Ug ang tubig nga mahugaw, mapait, pwede niyang ipating-aw sama sa mineral water ug mainom. Ingon ana ka pinangga ang katawhan sa Dios mga higala. Dili ka mo ingon nga walay reliyon nga pagaluwason, walay reliyon lagi mga higala. Pero adunay katawhan ang Dios nga iyang gipili mga higala.
sumauta na ang imong handumon nga pilion nga mabilong sa kaanak nga katawhan mga higala, no, nga gipili sa Dios ug pinangga kay sa Dios mga higala. Wa gid anya pasagdi mga higala, bisan gani naghimog sayop mga higala, no, nakahimog sayop iyang katawhan, pinaagi sa pagsimba nila atong rebulto mga higala, naghimo sila atong murag naong sa baka ano nga bulawan, nasuko gani ang Ginoo, no, gibungkag niya, pinaagi atong papan nga bato gani ikaduha na gibuhat, no, nga papan nga bato ang iyang balaod tungod kay gibungkag dito niya ang gihimo-himo sa tao. Una-una mga higala, gisimba nila ang rebulto, no, nasuko ang Ginoo ug iya kini gidugmok nga rebulto gani bulawan pa gani ni, pero kana inyong gisimba, no, mura nag-uling ngit-ngit kayo na, itom kayo na, no, masuko kayo ang Ginoo anak mga higala. Igsuon, no, bungkagong kana niya, wala na pulos mga higala, ilabay kana, mauna hinungdan, no, sa linog, kay ang Dios abubuan, siluso mga higala, dili gusto nga na ay Dios nga ikaduha kaniya mga higala. Kinahanglan isa ra gid ka Dios ang atong pagasimbaho mga higala, ug nagasintro kaniya lang ang atong gugma, diya kaniya mga higala. Kung atong padayunon ang pagkasala tapos nato nasairan ang kamatuoran, unsay atong dangatan, no? Hebrehanon chapter 10 verse 26. Nakabalo na ta sa kamatuoran mga higala, kay naa magminsahe sa imo silingan o sa inyong pastor o madungog ninyo sa social media o sa internet, di ba? Na kay hint nga mao ka ng kamatuoran, pero maglingog-lingog ka, dili yung ka maminaw, kay mo na giga anong simbahan, permintiri ka ng simbahan sa Domingo, no, ng mga pagtulunan sa tao nga giusab, no, malipay pa mo nga kay si Constantino lagi naghimo anang Lord's Day, wala na mga higala, i-search niyo na unsa kadautan na si Constantino mga higala, sa Dark of Ages na siya naghari diya mga higala, grabing pangsilot niya sa mga tao sa Dios, no, sa mga anak sa Dios, sa mga Kristiyano mga higala. Kay kung kita padayunon sa tinuyo nga pagpakasala tapos nato madawat ang kahibalo sa kamatuoran, wala nay nahibilin pa nga halad inihaw tungod sa mga sala. Kung kita mga higala nakadungog na, nakasabot na sa kamatuoran mga higala, maglingog-lingog pa ka, no, bisag ihalad pa nimo ang mananap mga higala, dili na gid na siya maka kuha, no, sa imong sala mga higala, no. Kung nakabalo ka sa kamatuoran, no, labi na gid ni apil kag mga sa simbahan, naminaw kag mga pulong sa Dios, unya imo lang gipalingog-lingogan, kana dako kay kag sala anak mga higala. Kung dili ang usa na lamang ka makalilisang nga pag-abot ug hukom ug kabangis sa kalayo nga magaut-ut sa mga kaaway, no, mahimo kang kaaway mga higala ug dili ka maminaw sa kamatuoran, pagaut-uton kaniya mga higala ug isugbas kalayo. Hebrehanon chapter 10 verse 27 mga higala, maunang paminaw gid sa kamatuoran mga higala, ayaw sugot nga maadto ka aning kalayo ug ut-uton ka sa Ginoo Hesus mga higala. Sayunan ka anang term nga ut-uton mga higala, no, grabe ang kapungot sa Dios diya kanimo anak mga higala. Unsa nato pagtagad ang Espiritu Santo? Unsa nato
pagtagad ang Espiritu Santo mga higala. Efeso chapter 4 verse 30. Ug ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gika timbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos, no? Dili na to pasipalaan o pasakitan ng Espiritu Santo mga higala, kay gitubos na kaniya mga higala. Gitubos kita ni Kristo. Efeso chapter 4 verse 30. Kung ikaw nasibog gikan sa pagdawat sa kamatuoran, unsay may tabo. Hebrehanon chapter 10 verse 37 to 38. No, kung nakabalo ka sa kamatuoran mga higala, niya musibog ka, maingon ka, ay ayaw sa ay napada ay kay buhaton, kay kung mukuan ko mo ako ning kuanon magpailalom ko sa kamatuoran, mura magma dihado akong kuan ani, akong kinabuhi. Dili madihado mga higala, kay sa Dios, no, dili gikan niya pasagdan. Kay sulod na lamang sa adyutang panahon ang usa nga kaliabot magaabot na ug dili magalangan, apan ang akong tawo nga matarong magakinabuhi pinaagi sa pagtuo, ug kung siya musibog man ug galing kaniya walay kalipay ang akong kalag. Hebrehanon chapter 10 verse 37 to 38. No? Kung ikaw nagkinabuhi na diha kang Kristo mga higala, ug musibog ka, napilgi ka sa kadautan mga higala, no? Mas biliong pa nimo ang kadautan para lang ka musikat, no? Kasagaran daghan kaayo no mga antichrist mga higala, mga ang artista, no, mga Illuminati, no, ilang pilion mahimong Illuminati para musikat, no? Kaniya walay kalipay ang akong kalag. Walay kalipay kaninyo mga higala kung kamo musibog sa kamatuoran, kung kamo nakabalo sa kamatuoran, unya dili mo maminaw o kaha mo gawas mo sa kamatuoran, imbis na ana mo sa kamatuoran, walay kalipay ug pagkasunugon gayud kamo sa kalayo mga higala. Mapahangtang kaninyo ang silot dako ng kalagot sa Dios sa paghukom mga higala. Apan dili kita uban sa mga naga panibog o ginalaglag, kung dili sa mga may pagtuo ug na nagpakaangkon ang ilang mga kalag, no? Piliong ginato mga higala nga mutuo ta sa Dios mga higala. Kinahanglan ang atong kalag, no, atong i-commit sa Dios mga higala. Hebrehanon 10:39. Unsa ang tambag alang kanato sa Espiritu Santo? Ang say tambag mga higala, Joshua chapter 24 verse 15. Apan alang kanako ug sa akong balay kami mag-aalagad kang Jehova. No? Nindot kayo niingon si Joshua mga higala na alang kanako ug sa akong mga balay, no? Sa akong balay mag-alagad kami sa Dios ug kang Jehova. No, as for me and my house, we will serve the Lord. No, bisan unsay may tabo, ang Dios gid atong pilion sa pagserbisyo mga higala. Unsa ang awhag kaninyo karon sa Espiritu Santo? Marcos chapter 16 verse 16. Unsa may tawag o awhag
sa Espiritu Santo karon mga higala para mahimo kang matarong ug maluwas ka mga higala. Ang mutuo ug magpabautismo maluwas. Apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mga higala, kung nituo ka sa gahom sa Dios, nituo ka sa gugma sa Dios, mga higala. Pagpabautismo karon dayon mga higala. No? Pag hinulsol karon dayon mga higala. Kay ang linog, no? Halos kada minuto na lang gina luoy kay na inyong lugar diha mga higala. Kanang gisilutan sa Dios, luoy kayo na inyong lugar. Wala na gimipis ug main diha mga higala, no? Kay dili na gid mo diha mahimutang. Para mahimutang mo mga higala, palihog lang. Pag hinulsol mo, pag ampo mo sa Dios, balik mo sa Dios mga higala. Tumana ang iyang kasuguan, no? Ang tanang kasuguan mga higala, tumana para ang silot sa Dios diha ang mga higala mawala og ginahinay sa pagkawala, no? Obserbahin ra gid na ninyo diha sa inyong lugar mga higala. Bugo, Davao, kamura gid diha ang gidaog-daog mga higala, no? Halos kada oras na lang ginang linog ninyo diha. Ma-detect na ko diri sa earthquake nga application mga higala, no? Kinahanglan mo diha pag hinulsol, pag-repent mo diha ang mga higala, no? Kinahanglan mag-una sa inyong opisyalis ninyo diha sa lokal, no? Paghimo mo programa diha, dili mo mag kanang iya-iyahay na lag padako ug mga bahandi, no? Ug pagsimba-simba sa laing Dios. Ang yung simbahon kana lang yung Dios nga tuwa sa langit. Mao na mga higala, no? Kinahanglan mag-repent mo diha ano. Kinahanglan ang mangulo, ang lokal nga opisyalis ninyo diha sa inyong lugar. No kanang perminti mo gitayog diha sa linog. Nagpasabot ka na nga naami mga sala diha mga higala. Dako mo sala, no? Kinahanglan pag-repent mo. Sama sa Ninive nga gipadala si Jonas na usa ka mahimong propeta kanila mga higala, no? Nga kinahanglan maghinulsol kay ang Dios ra gyud ang maka laban, no, makaproteksyon sa inyo. Kung kalikasan na gani ang atong kalaban mga higala, wala na bisag kinsang tao nga makapanalipod kanato kun dili ang Dios ra gyud mga higala. Pagrepent mo diha mga higala, pagpuasa mo, ayaw mo kaon, no? Ayaw mo inom og tubig, pagsanina mo sako, no? Pagluhod mo, pagampo mo, diha tanan, no? Diha sa inyong lugar nga permiti gitayog mga higala, no? Pangunahi diha sa inyong leader, pangunahi diha sa inyong opisyal, no? Pagsanina mo sako, pagampo mo sa Dios, pangayo ang iyong kaluoy, pangayo ang kaluoy nga dili malaglag ang inyong lugar, nga dili madugangan ang daghang mga disgrasya diha nga lugar mga higala, no? Pag hinulsol mo sama sa Ninive mga higala, nga pagalaglago na unta mga higala, pero gali ang katawhan kay matinumanon sa kamatuuran mga higala. Gani ang Ninive di ilang nga mga dautan ng mga tao, pero pag minsahe ni Jonas mga higala, naminaw sila ug naghinulsol mga higala. Ug wala nalaglag ang ilang lugar mga higala. Kay kung wala sila maminaw mga higala, padad-an sila daghang mga linog, bagyo, no? Bungkagon ang ilang dapit mga higala sama sa inyong mga lugar diha nga perminti gipang tayog mga higala. Pagpahinumdum lang kana kaninyo nga nalayo na mo sa Dios mga higala, duol ka mo sa Dios mga higala. Palihog lang. Ug karon, unsa kung may imong gipaabot, tumindog ka ug magpabautismo, ug hugasa ang imong mga sala pinaagi sa pagtawag sa iyang ngalan. Kung karon mga higala nakasabot ka, nakadungog ka sa kamatuoran mga higala, no? Nakadungog ka sa mensahe sa Dios. Karon dayon mga higala, tumindog ka ug pabautismo. Pangitag pastor diha mga higala nga ang pundok nagatuman sa kasubuan mga higala. Ayaw pangitaan ng pundok nga wala nagtuman sa kasubuan sa Dios mga higala. Kay daghay pundok karon
nga ang sentro Dios, pero wala nagtuman sa kasuguan sa Dios, mga higala. Dili kan sila mao, no? Ayaw ka na pili mga higala. Tumindog ka karon dahil pabautismo ug tawag ka si Ginoong Hesus, mga higala. Kung naa kay problema, no? Ingon ang Dios maabot ang kalisod, no? Kung naabot ang kalisod di sa inyong dapit, mga higala. Tawag ka ang Dios, mga higala. Pakigsulti kaniya, no? Paghinusol, no? Ang kanang mga katalagman, nagpasabot lang ka na, mga higala, nga nalayo ka sa Dios, nalayo ka mo sa Dios. Buot sa Dios nga iya kamong ipaduol, busa pag-ampo, paghinusol kamo diha sa inyong lugar, mga higala, no? Ayaw mo paglingog-lingog. Ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Ang kamatuoran, mga higala, paminawa ug sunda gid na, mga higala, no? Kay mao kana ang maghatag kaninyo og kaluwasan, mga higala, kalinaw sa una-una, mga higala. Diha kang Kristo, kung magkinabuhi ka, aduna kay kalinaw, mga higala, ug proteksyonan kaniya, mga higala, bisan unsay mahitabo, mga higala. Ug kinahanglan nga karon dayon, no? Magbag-o ka, maghinusol ka kanang lugar ninyo nga perting luuya kaayo, halos kada oras, kada minuto tay ugon, mga higala. Nagpasabot ka na nga layo kayo mo sa Dios, duol ka mo sa Dios, mga higala, no? Aron dili kamo silutan og paagayo diha, sama ra gud na sa amahan o inahan nga kanang nagdisiplina sa anak, mga higala, no? Bunal-bunalan kaniya, no? Tay-ugon kaniya, linugon kaniya, agyan kag bagyo, no? Pero ayaw ka suko nga gibunalan ka sa imong ginikanan, mga higala, no? Hinununua, no? Hunanga ang imong sayop. Ug kung nasayop ka, mga higala, pangayop ka saylo, dili na nako ni usbon, no? Ingon ana ug nga, Lord, Ginoo, kabalo ko sa among sayop, dili na nako ni usbon, no? Dili lang miingon ka na, Lord, undangan na, Lord, palihog, undangan na ang linog, Lord, please, Lord, no? Kung kasulti ka na, mga higala, mas maayo ng imong pug ka nga, Lord, ubalik na ako kanimo, no? Karon nga ang adlaw nakabalo ko, gitawag ko ninyo, gitawag ko nimo, gitawag ninyo ang imong katawhan, mga higala, no? Mubalik kami ug mag-serve kami kanimo, Amahan, no? Ikaw lang aamong daygon, palihog, ayaw na kami silote, no? Magampo na kami kanimo ug ilabay na namo kining mga Diyos, kining mamamiri, kining Santo Niño, kining lininok lang sa tao, kaning mga larawan nga mga ribulto. Amo nang isentro ang among pagsimba diha kanimo, Dios nga among Ginoo, nga diha naa sa kalangitan. Kaluy kami, ayaw na kami tandugan ni ining linog, ayaw na kami paagian ni ining mga bagyo, o bisan unsa nga katalagman, Amahan, no? Kay ikaw man ang among amahan, ug kami ang imong anak. Ayaw tuguti nga mag-antos ang imong anak, Ginoong Hesus, nga among amahan diha sa anaasa gingharian sa langit, no? Palihog, ayaw na kami siluti, nakabalo na kami sa among sala, Amahan, ug muduo lang kami diha kanimo, no? Sakto na, Amahan, dili na namo kaya, no? Kay kung imo ni padayonon ang imong kaanakan, mawala. Masugot ba ka nga mag-antos mi, Lord, Ginoo? Amahan, tana, kaluy-an minimo. O sa igsuon ko, tana, kining akong huna-huna, kining akong isulti, mauni ang inyong isulti, ang inyong huna-huna karon nga sige gipang tay-og diya sa linog nga giagian dagang katalagman, mga higala. Ug daghang salamat sa pagpaminaw,
ug dili tataman ug God bless diya mga higala. Isentro gyud ang Dios sa inyong kinabuhi mga higala. Daghang salamat. That I am and all that I have, I lay them down before you, oh Lord, and all my regrets and all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true. All of my hopes, all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. That I am, all that I have, I lay them down before you, oh Lord, and all my regrets, and all my acclaim, the joy and the pain, I'm making them yours. Things in the past, things yet unseen, wishes and dreams that are yet to come true, and all of my hopes and all of my plans, my heart and my hands are lifted to you. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. And Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice.